In verse 9, unsay buhaton sa usa ka batan-on aron mahimong putli ang iyang kinabuhi. Unsay kanang buhaton niya? Ang iyang himuon mao ang pagsunod sa imong pulong. Nganong dapat ikalipay nimo igsuon ng pulong sa Dios? Kay kining pulong sa Dios di ay mao ni makatabang kanato aron mahimong putli ang atong kinabuhi. Kung hinumdum mo adto milabing simatong gisguan that the word of God mao'y nagahinlo sa atong kinabuhi. So sa mabatan-on o sa iyang buhaton aron mahimong putli ang kinabuhi. Unsa kuno himuon sa mga batan-on aron mahimong putli o matarong ang kinabuhi ug matud pa dinhi pinaagi sa pagsunod sa pulong sa Dios. Naana dinhi sa verse 9 ang iyang himuon mao ang pagsunod sa pulong sa Dios. Aron maangkon niya ang putling kinabuhi. Nganuman kay in verse 11 ingon diha tipigan ko ang imong mga pulong sulod sa akong kasing-kasing aron dili ako makasala kanimo. So, atong balikan ang verse 9. Unsay buhaton sa batan-on aron mahimong putli ang kinabuhi? Ang pagsunod sa pulong sa Dios. In verse 11, tipigan ko imong pulong sa akong kasing-kasing aron dili ako makasala diha kanimo. Muni atong iyon igsuon sa milabay ko atong i-sum up kini siya. The Word of God purifies us. Mao atong wali atong milabay simana. The Word of God purifies us. Muna maghinlo ka na to, makaputli ka na to. Ikadua, the Word of God is kanamiingon na to nga effective weapon na to against the enemy. Kaya grabe man kayo mga tentasyon sa kalibutan nigsoon, pero ang pulong sa Dios mao ni ang magatabang ka na to. Mao ingon rin nga tipigan ko ang mga pulong sa akong kasing-kasing aron dili ako makasala sa mga tubangan. Kung ato ni siyang iparapres, Ginoo, tipigan ko ang imong pulong sa kasing-kasing aron makalikay ako sa pagpakasala. Aron ako magpabiling mangidabuhing putli sa mga tubangan. Kung ikaw anay pangandoy may mga putli mong kinabuhi igsoon na ang pulong sa Dios, muna ikalipay nimo ang pulong sa Dios kay pinaginarigsoon. Magtabang kanimo nga di taday makasala. Kung ato ni siyang taga-aglalom nga pagsabot igsoon, kanang tipigan ko mo nga atong memorize ng pulong sa Dios. Kay ato ni giban panahon sa pagsulay. Kay di na panagsun bit-bit nato atong Biblia. So panahon igsoon sa mga pagtintal o pagsulay sa kinabuhi, i-recall nimo ang pulong sa Dios imong gitun-an og pamalandungan. Mo nako adunay kay mga na-memorize nga bersikulo, mo na imong makutlo igsuon. Unya, diha sa mga bersikulo nga imong gibasa, lalaing kasinatian ang imong makita diha, o lalaing mga experiences sa tao. Imong makita diha magsuunan, diha sa pagbasa sa balaang pulong sa Diyos sa imong kinabuhi. So, kung ikaw nangandoy og kanang usa ka matarong kinabuhi igsoon na ang pulong sa Dios mao'y